Mabitaw nga sa Pinadayag Kapitulo 6:15-17, sa diha nga mobalik si Ginoong Hesus nga ang kinatibuk-an niyang himaya og pagka-Dios maoy makita sa tibuok kalibutan. Ang mga matarong ragayod mao ang makahimo pagtutok kaniya. Apan ang mga daotan, nag-ingon ang Pinadayag Kapitulo 6:15, bisan ang mga dato, mga kusgan, mga general, mga inilang tao, mga kusgan, ulipon og taong gawas, managan ngadtos kapangpangan sa kabukiran. Manago nganuman, nagingon ang Biblia, tungod sa ilang kalisang sa pagkakita niya sa anak sa Dios nga nagalingkod sa mga panganod sa langit.